Ang butong sa kamay ko lamig sa naon. Oo, ni lilusak. Ako rin dito na pa, saba pa. Lilusak na walay lusong. DIY na siya lusak, walay lusong. Butangan ni siya og kuan guys, butong. Na. Butangan gamay nga sukar. Amot ito ang kuan ani. Taas ang suga. Kamera siya sa boka. Di na eh. Arawin, awas arawin. Bisan siya. Guys, among lusong guys, DIY. Tanawan lang niya among next video guys. Yan, amo na ni siyang formahon. Ug amo nang mukbangon. Okay. Finished product. Okay, product. Kaya ang uban biya guys, may ingon. Ang uban kuno guys, yung giusap. Transfer ka guys. Okay sa. Bisa siya gamay ko. Nga makita ang usap. Ato pa mga on di ato pa ay. Nya ato rin butas dahon. Tangan na siya sukar guys. Para mo para. Linusak. Diri sa mo ari ni linusak linuyang. Guys. Alam isa siguro nga naag porma murag puto ba ang kuan ba kamuting kahoy pa no? Bukan ako na ta. Kadto bitong galuto ta o kuan balawang kuyawan kadto dito tayo pa nato. May duduha ko tunlon man ako di. Kuyaw. Mana ni siya ang ato ang linusak. First time ra namo nagbuhat ani diri sa mua og linuyang. Kay kagaran mangayo ra man mi ataga na mi ingon ani ba o dili mo palit. Para klaro po. Imo kanya hamanon og porma diri guys. Aktibo kay diri sa papaching Tugihan kay ni basta ang asawa buntis. Isa may buntis.